May buntag mga katunay, so naanapunta diri ay sa unasan katunay bisag nagbalik-balik ra ni nga kantin katunay. Pero wala tay mahimo. Para lang ta makasuwa katunay ba. So gi-vlog ko kini katunay, hope di mo sumuulan na ni mga katunay. Tungod kay naa may mga lain-lain nga dapit katunay. Murag walay ingani sa ila katunay ba. Siguro mga taga Cebu kanang siyudad katunay ba. Hope di ara mo katunay mo saksi unta mo sa ako nga pag vlog ani mga katunay. Right? Okay natay nakit ang litob katunay galiki katunay ha. So hope mga katunay dili mo sumulan og sama aning mga nagbalik-balik nga kantin katunay ha. Kay naapod sa uban nga lugar dapit katunay ba. Kanang wala sila sama aning hunasan katunay ba, ganahan man na sila pagtan-aw sama nang mga syudad. Yun nga labing matuod kaning nature kaning dagat pod maka-refresh pod ni sa ato mga mata katunay bisag layo mo at least naman murag duol mo. O di ba? So kani katunay takab-takab katunay gangangaras yaw. Alright, ato ko ani katunay Opo. See? Okay. Oh, nadabis kayo na sila katunay. So natin nakita diri katunay kapundok ra sila diri katunay sa nya kani dua kanang liki bag itom ba nya tulo nya kani upat nya kani lima ug unom. Siguro na pa na sa tupad siguro katunay. So kuha na to kani ay. See? Sa dua tulo na. Upat niya ay. Upat. Asa na to? Lima. Nya, kaunom ni. Okay, kapundok ra sila katunay Kani katunay kaduha na ni nga takab-takab katunay. Medyo gamay man siya. Paes na ni. Ani. Gamay siya katunay Duha na siya. Tana katunay medyo bibi na katunay. Kuha na to katunay Hope ma-enjoy mo katunay Hop. Laom ni siya, laom. Alala. Laom man. Tatuwag sa ilong katunay makuha ni nato. Nabay bato sa ila. Ikatupad na. Samutaning bato katunay. Dara di ba? Hope makadaggan ta ni katunay. Okay, look at the islands katunay Hope ma-enjoy mo sa amo mga isla diri. Di ba? Alright. Ay na po dag kan katunay. Kaning lito ay dili. Kani bang bibi katunay lawom na pud siya gahi kaya ni sila okay ra at least na ba kabkab sa ni nato katunay morning purpose kabkab ba para makuha na to sila katunay makuha na to enjoy lang mo katunay di lang mo diba right taksit ako kaya katunay dubunin ako ron, duwa na sila yung isay okay iporta mo kadto sa unahan katunay pakita na ako kaninyo ang Bantayan Island diba lapad kay na ug unasan ka tunay kana Silagon na katunay shout out sa mga taga Silagon diha tatay damo ko katunay tatay Kinason. mga kinason Baliki Bantayan. Mga katunay si tatay taga di nga ganit tay Silagon. nanguha po siya god katunay kanang bibi kinason ibaligyan niya sa kuan Changi
Pareha kami. Ako pansuwa raman niya ako pagkuha. Sige tay. Apel ka na sa video tay. Okay. Dapat katunay oh. Bibi na pud katunay. So tuna to. Bibi katunay ha. So tuna to bibi katunay. Tuna ka buok. Bites kayo ni. Dabis kayo ni. Alright. Tako kayo nga litob katunay. Tuna ka buok ato. Takab-takab katunay. Alright kayo. Tuna ka buok. Okay. Kita. Tuna ka buok katunay. Right kayo ni karon. Ang katunay yun. Pangkulatan ng dagat katunay. Tamba-tamba ba? Wala. Basta kinastigway eh. Basta kay piti-piti oy. Lisango na nila katunay. Para mudumog ba? Ang katunay ha. Tanaw nila ko katunay oh. Sumaw ni. Mga latab nila ko katunay oh. Oh, kanaya na ako katunay. Latab. Ah, di ba? Dagko ni siya mata katunay tanaw. Ah, mo ni style katunay. Ambak-ambara ba? Tagtaw dani ah. Tuway na ning mga isda. Ganiya pa mudong. Bagura. Baguhay pa sila katunay. Pilarela ko katunay oh. Dagko nagmata katunay oh. Kasi maingon mga gagmaya, dagko nagmata. Dagko nagmata oh. Bawal ka ng kunsi. Tikas katunay. Makakatuyin lang ko katunay ha. Sari-sari lang ang mga diskarte katunay para makasuwa katunay ha. Ang ating kuha katunay ha. Ang diskarte pod ko. Oh, basig bibi ni katunay. Bibi ni ni. Oh, bibi na pod katunay. Oh, di ay. Lahi ang klase nga kinasang katunay. Ganay. Lahi siya oh. Saan yung klaseng kinasunay? Comment down below katunay kung nakibalo mo ani katunay. Sulayan na to kilo katunay. Kariya. Atong sulayan kilo. Kami. Ang unod sini katunay tamis ba? Tamis ya. Saka na siya oh. Naningo pod katunay oh. Saka ragad na siya. Buguya eh. Oh, imo kani ay. Pero the best na kaya katunay. So mao ni katunay. Matahon ni siya mao ni itum maglabaw katunay ba. Mao na nga ang swito ani makakita mailhan dayon nga litob ni o di kanang bibi siya. Mao ni ato kuha katunay oh. Wala na ako gidaggan katunay kay basig masayang ba. Magkuha ra tag igo nato katunay. Okay mga katunay, mangguli na ta mga katunay. Tungod kay arang inita na mga katunay. Plus itong pata, samot na. Gunya salamat di ay sa inyong gamay mga minuto katunay. Din giubanan ko ani ninyo nga vlog katunay. So salamat kaninyo. Shout out dia sa taga Unison Band, Bantayan. More power kaninyo mga katunay. Nga sulit po nato sila nga katunay. So shout out dia kang Jitro Desamparado. It is minute to mention katunay, di gid nato ma-mention katunay ang pag-shout out sa uban. Pero salamat kaninyo, shout out ninyo tanan sa mga solid ya. Gamay pa kaya to pids. Pero salamat kaninyo na amo mga katunay. Kusog mo na ako o siyempre ang Ginoo ka tunay sa pagpadayon ni ini. So dagan patag mga video katunay. Gihimo na ako katunay ang mga pagimog video na atay mga tulo ka kategorya nga mga video, plain nga mga video which is
naghimutag mga simple lang nga mga sinultihan. Bayan sa mga panagat, simple lang nga mga istorya. Ug niya sa mga panginas. Ug naapod tay pinapaka acrobatic na mga video katunay. Ug naapod tay mga magic katunay. Arang daghanag magic katunay. Wala pa kong mi continue, mi focus pa. So salamat kaninyo mga tunay. God bless kaninyo. Lakas kayo kamo niini nga feeds katunay. Salamat kaninyo. More power kaninyo. God bless. Ingat sa mga ka tunay.